Guys, kay naghimo man si Nicolo gusubog ka ng kung ano man ani nag-video. Naghimo man siya gusubog ice cream cup. Diya hani deliver ning kuan. 1 2 3 unom ka buok. Ning order nga ice cream. Ice cream. Sorry ko guys kay gaahag ko dali. Ay. Duka. Ay ka lang ginauban. Hindi ahag. Kaya kaya sila nani sa fertilizer. Para ito ang mga utanin. Mga manis na mga dahon manis. Ang dauban ba? Guys. Yan ay nakatigom na ko diya. Yan ay sa kapino na ah. Ato na sang i-mix ra rato sa atong mga tanim. Muna sa guys oh. Naku kay ni sagtabang sa atuhang mga tanom. Mani ang gibuhat sa una guys nga aghang mga utanon. Daghang kadto bunga. So atong isud sa sako. Kaysa mamalita og soil guys, mahal kadto. Himo na lang ta. Guys, nagahapit ako katunga sa sako. Mukuan sa ko guys kay manuroy sa tuog skindi. Gilid. Himok pa. Ito na ko guys. Shout out din ko na no, sa sa'yo sa buntag guys. Salamat din. Salamat madam. Ay. May YouTube channel. Ja, salamat ninyo. Magdali ko kay magbalik-balik pa ko gamay ra niyahang basket. Na kaduhang balik na magpugwa. Salamat. Mura jud ko kanang gatuo jud ang singat grabe. Muna usay kuan ko magdadyo ko kanang pangpahib da kay grabe ga tuo jud. Gabaklay ko dadto gikan sa briefing. Maraming kakuan na nahurot ni na po ka chocolate na po ka buko na po ka kuan 30 rin na sud. So mara pa yan halin mo pero mobalik pa ko karon kay ato na po ko spikas dadto ba. Mo ato na po ko spikas.
Grabe ag kuan ma'am kanang arang kainit tanawag pa. Ga mura sa ka nang inagawas nimo mura sa subaen ka. Ja, uy kahangin-hangin. So guys, kay naghimo man si Nicole gusubog ka ng kung ano man ani nag-video. Naghimo man siya gusubog ice cream cup. Ja, hani i-deliver ning kuan. 1, 2, 3, unom ka buok. Ning order nga ice cream. Ice cream. Kani og matilawan na nimo magbalik-balik jud ka niyon jud kag sura nagaan na. Oh, buko og ice cream. Ice cream. Pait ka? Kaso lang nakay kutsara na nakay nahugdan ko cup. Ay ka nang pagkusandok. Lami bitaw. Lamig lagi. So anong gihatid guys ang gatong ice cream nga unong kabuok. So guys, gikan ko datuga suro ning lingkod sa ko karja dari kay mag-shout out tagamay din sa mga ning comment karon. Salamat day kadto ko ni Sis Jackie Monte sa Amerika. Salamat kadto sis kanang salamat sa imong comment nga maka big heart. Salamat ya. Mers and family, shout out diha sa Korea. Salamat kadto. Jit Mendoza, Berna Mendoza, salamat kadto ma'am. Kanang God bless always one family circle man diyang comment. Nya nay komente si Mersan family igo ra gyud ta sa humili kay sige ra gyud tag balik-balik ug bitaw sis kanang magbalik-balikan man jud atang mga kaagi ja. Di man din nasakto na atang balik-balikan ang atang balik-balikan dapat day kanang magpasalamat sa Ginoo. Shout out ni Judrilyn Tunakaw, sakto jud Nicole mao na imong gingon. Wala tay mahimo ug wala ang Ginoo. Salamat kadto sis imong pag-comment. Shout out po ko diha ni Nobira, Nobi Aribalo, salamat pud kadto. Ang cute ni mong dog, mubo man na iya kay mubo. O kuha na siya kanang Dasyan na siya nga mong dogi-dogi nga labda mo na. O shout out ni salamat sa shout out ma'am Nicolala, Sir Noel Dominguez kanang adto pag ma'am oy mura ko ma'am sabi taw guys. Salamat sa pag shout out Ma'am Edina Cañete. Salamat kadto always kung pasalamat nimo Ma'am Edina. Kani user na kung saan ipagpindot katagbilaran shout out Ma'am Rubs always watching from Badbaran City, Agusan del Norte. Thank you and God bless. Saan nga ni user may nganan ay Gita Lamusti. Shout out nimo diha Gita Lamusti diha sa Badbaran City, Agusan del Norte. Shout out ninyong tanan. Napuntoy salamat kadyo ko mi Mags and family. Salamat kadyo nga always nagwatching diha sa Cebu ni Ma'am Ging adlawon. Salamat kadyo Ma'am Hilin Dusaban. Salamat Nicole liwat kay ka sa imong papa Crystal hati mo sa papa ni mong mama. Thank you sa imong pag-comment Ma'am Hilin Dusaban. Salamat kadyo Ma'am Lordy Saladin. Thank you. Shout out Sisi nag-heart rain town ko permi pero gatan ako. Salamat kadyo Ma'am Lordy Saladin and family and ping mo diha sa gawas. Ma'am Estila Olis tsada paminawon si Nicole nga nagsangyaw sa humili o ma'am kanang ija na dyan ng nalaman ng iapil ng ilahang kuan kay di lagis ni kulong taganahan nga magpaapil sa akong vlog pero nalamang iapil. Sis Aloha Bisaya Pilipinas, sis Ansan Blanton, salamat kadyo diha sa Hawaii. Amping diha das Texas diha karon. Salamat kadyo sis. Ang ipaspasan kay grabing kainit mura na kog patay dari mura kog isugba. Rachel Mikabalo, salamat shout out po for next vlog taga Cebu ko na ako sa Bulacan karon. O salamat ma'am nasa Bulacan ko ni sanay na ako igsuon diha nasa Marilao Bulacan mo pauli ay pud sa Bohol. Sweet Tan Pulokyo, salamat kadyo sa imong 3 heart. Salamat sa Anita Jabikan. Habikan. Salamat sa imuhang upat ka heart. Salamat. Big heart na para nako. Salamat. I love you. Mersan family sa tulo ka heart.
Napo di siya ipahabol ka tulo ka heart. Salamat diha amping diha sa Korea. Diya barato harap ang gibasag mga wandari wa pud tanan kanang Ma'am Bia Punsi, salamat ug kaadyo. Asa man to isang kuan na sa sa iyang daghang like og mga heart mga like nga na salamat kaadyo. So mura na yung vlog rin guys, atangin na po next vlog kay karon nakakita man ko sa among group chat guys kanang naana nang uli nagang mga igsuon, naana sila dito sa Valencia. So murag excited nga murag di ko kadyo ko excited guys kay wala na arang kay tag panahon sa magbiyahe kan sa ang kadlukan pa kanang bawod sa dagat. Kanang ampo lang nato hang magbiyahe guys puhon maluyang Ginoo. Tagaan kog kusog ug tagaan kog kanang tapis kay nga panglawas. Unsa guys kanang matingaw mo sa buhok, ako rin gagupit-gupit dani guys. Ahara nang gipatuwad nga na jahang gingana ba nagislas-las ra na kanang wala sa matarong so buhod og makakuan ko hara laman ni siyang ipaadyo sa parlor kay wala kita ika-parlor. Ako rin nagupit dani guys kay anad man ko kana bitang harang patuwaron nga na jahang guntingan kay tan-aw ra ko sa YouTube nga pwede ra man dita ang kita magupit. So ako rin gupit-gupit na. Nay nangutana dos briefing guys og kinsa nagupit ako ra jud dani nagupit. So harap pag nga ni purma kay ganahan ko mabag-o na po naghang purma sa hang buhok ba. Diya sa taot diya ni kuan kanang guaps bitani diha sa Germany. Diya ijang buhok kay sa una nga ni purma mo rin ni siya octopus style ba nga na. Salamat ka nang wa jud ko ka message na ni-message na karon. Diya salamat ka jud ni Ma'am B. Diya guys kanang atangin lang po yung next ugma vlog guys kay kanang ni message na karon palitan ko diya og sudlanan sa skin di kanang kadtong dako dani diya kong palitan so mo adto mi karon ni Papa Edin sa tangin lang po din ugma guys. Thank you for watching guys. Amping ug amputang tanan kay grabe na jud ka init ang panahon. See you my next vlog.